Gisaulog karon sa Lamitan City, Basilan Province ang Lami-Lamihan Festival. Kini ang usa ka aktibidad kun diin ginapakita sa lokal nga gobyerno ug katawhan sa syudad ang mga nindot nga produkto ug mga maayong hiyas. Usa ka bulan ang selebrasyon ug ilangkuban kini sa tanang residente sa syudad. Kagahapon gihimo ang parada nga gisalmutan sa tanang eskwelahan, kapulisan ug kasundaluhan. Gibindisyonan ang lubong sa usa sa mga founder sa syudad nga si Dato Kalun. Dunay motocross, celebrity basketball exhibition ug kagabii gikoronahan na ang Miss Lami-Lamihan 2023. Si candidate number 8, Miss Jenica Hiramil, nga representante sa Luok National High School, ang gikoronahan nga Miss Lami-Lamihan 2023. Samtang si Maika Joanna Benitez ang gikoronahan nga Miss Lamitan, representante sa Basilan State Laboratory High School. First runner-up si Clazel Antonio, representante sa Damaso C. Forigay Junior National High School. Samtang si Miss Joanna Akari, representante sa Barangay Bato, ang second runner-up ug third runner-up si Nicole Ray R. Bintoy, representante sa Mindanao Autonomous College Foundation Incorporated. Si Basilan Governor Jim Salinman ang guest of honor kagabii. Sa iyang mensahe, gisaysay sa gobernador, o yung pagse-celebrate natin, makikiusap ako sa inyo, bigyan nyo ng dagdag na kulay, celebration po ito sa lahat ng success, hindi naman ng Lamitan City, kundi po buong Basilan. Sumala ni Governor Hataman, maabot sa matag lungsod ug sa katawhan ang kalambuan kung dunay panagiusa ang tanan.